Flash report! Ako si Marites Castro Lacaste, magbabalita. Aduna ako'y nahikaplagan dinhi sa Sitio Lipas nga usa ka disgrasya. Diin duha ka driver nang gibangga ug sa ilang pagkabangga gideklara ang usa ka driver nga patay. Apan ang isa ka driver gideklarang 50-50 ug naa dinhi sa gidisgrasyahan nila karon. Luoy kaayo ning usa ka driver nga namatay tungod kay wala siya nakapanamilit sa iyahang kamatayon. Apan ang kining usa ka driver naluoy kaayo sa iyahang kabangga tungod kay usara ni sila ka barkada. Mao kini ang driver nga patay. Luoy kaayo ang iyahang kwan tungod kay ang ina-injury niya ang iyahang bakba mo na hinungdan sa iyang kamatayon. Apan ang iyahang kabangga mao kini 50-50 na ning tawhana tungod kay kuan nakalikay raman siya, nakaambak ra siya sa motor, mao na siyang nahimong 50-50, 100 tanan di ba, 100. Ako ang nagbabalita, Marites Castro Lacaste. Nakatutok 24 oras. Mayong gabi, kabayan.